and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Nahadlo ko, Buboy. Dili ko gusto nga mahibaw ang mga tao sa akong abilidad. Pero dili sa ko gusto nga daghan ang madisgrasya tungod lang kay nagpakahilom ra ko. Maong sulti na lang yung kuya. Bahala na lang unsay may tabo. Basta kay sulti na lang yun. Buboy, Tugaan na lang yung kuya. di pa magugkuandam nga daghan ang mahibaw, Buboy. Bisan sila si Paing, dili ko gusto nga mahibaw sila. Ay kuya, na ako'y nahunaw-naan. Ano sa man? Ako lang ni ihunghong ni mo. Nganong imo pa nang ihunghong nga kita ramang duha? Ay naabay daghan mga listeners. Oo, di no? Sige. Sige, ako nang ihunghong ha. Unsa? Ambot og unsa ni katinuod oy. Basta kay ang bagong gobernador mayo'y nagbalita ini. Nga kinahanglan ko no nga mobakwit ang tanang lumulupyo sa tibuok probensya kay dunay intel report silang nadawat nga dunay katalagman nga mahitabo. Di na ni mo nakuha balita, ama? Sa gawas. Pero naamang kuno na social media karon. O gibalita sad kuno na sa tanang radio o TV stations. Nilarga ka? Ha? Ikaw sa gawas. Hala no, paminaw maayo. Sabot ka ma. Ay, lawgawa, good. Ako nang i-search, be. O sige, i-search dayon. Nakabalita sa di ay mo? Oo, mabitaw nga ng hipos na Miss Kuya. Ready na ang amo mga malita. Sa ato pa? Nituo mo? Nga di man may mutuo ha. Nga gobernador man ang nagbalita. Wa magani mo tuo ang mayor? Oh, bahala sila basta kay mutuo mi. Pero, seryoso mo? Mular ka gyud mo? O lagi, naglog ka tagalig tickets kuya. Mau ba? Uy, Kubutan na noon, Runo, eh. May mga nituo. May mga wa mo tuo. Basta mga leaders. Naglalis-lalis. Di mo sa mutugan sa GovGod. Kinsa iyang source. Basta intel report ra ko, no? Unya kita unsa man ta? Mutuo ta o dili? Magagalantang imok ba? Ha? Oh, kung unsay desisyon imok, adto ta. May ticket na mi? Oh, gi-apilan na ta mo. Oh. Pero nara ninyo kung mularga mo o dili. Basta nara mo'y ticket. Ako sa nga giapilan sila si Bia. Nara sa dila kung mularga sila o dili. Basta kami ni Boboy, mularga kami. Mutuo mi sa gobernador. Ay, abot na gitawon tas Manila. Kadugay na gitawon na kung wa makabalik din he. Uy, Guys. Magguwat na lang ta sa van nga musugat na to, ha? nga wa pa man ang van. Di ba kung van sa hotel na ano man na daan sa airport, layo pa ang oras? Wala. Di ra ba van sa hotel ang akong gikontak? Tara. Yan, thanks na. Basahon ako, ha? Open. Uy, kuwat na kuno ta mga 10 minutes. Puti nga van. Ha? Di na lang ta maghuwat pa ingoy. Muhay na lang taglain kay kasi araw na kay ko. Naramay siya din sa airport kuya. Gitaw mo. May time ba man? Magkasiyar ba ka? ako sad mag-CR ko. Pare, kining magkano yung van mo? Ihatid mo kami sa hotel namin? Imok na anong tayo van. Nakabayad na magkuha to. Bahala to. Basta kay di na tagkahuwat niya, oy. Ato na ta. Sige na. Sige na mo, dali. Dali. Sandali, pare. Kuya, di sa dito mo badayon sa hotel ng gibok ni Paing. Dili. Nakinakit ang nga mahitabo. Oh. Di sa butahit ang Paing. Wa. Na-scam lang yun siya. Mga hold-upper tong iyang nakontak na van. Og partner in crime nila ang hotel. Mo ba?
may palagi ako rin ni Bok adto eh. Pero sige na lang. Kaduda nas paing kuya. Bahala na. Ang importante safe ta. Mas mahalo ning hotela kaysa si mong gibok. Oo, ma. Pero nakadaw naman kakaadto. Girifan naman ni Imok. Girifan naman niya. Aw, iyan na ning gasto tanan ron. Ano man kahang gibuhat ning imok no? Ma, Oh, mas nilig ko nang akong pagtuo karon ma. Nga makatag-an yun na sa Imok. ha? Ug dako ang akong pagtuo nga may kalabutan siya sa lihok sa gobernador nga pagpabakwit sa mga tao. Dako gid akong pagtuo ma. Mao ba paing? Maugid ma. Unsa man sad gid kaha ang katalagman nga mahitabo no? Aw, mahibaw-an ra na nato. Oh, uy hala. Naamay nanuktok. Oh, Uy, niring paing, niring. tubaga lang palihog ma. Unyag magtinagalog. Dili ka kamao. Ay ako na rin ablis pultahan. Ikaw na rin tubag sa telepono. Di ma. Nang Sabel, Oo. Nara siya diri. Sige, Mok. Mapaabot rami. Sige. Unsa di ay. Nakuyawan ra ba ko? makig-meeting nato si Imok. Oh, Ay, mo ni tinuod. O pasensya nga wa ko dayon musulti ninyo ani. Ang tinuod, wag ko'y plano nga musulti. Pero dili na magid kapungan. Kinahanglan na magid nga mutugan ko sa tinuod. Yes! Oh, Yes! Yawan mo sa. Daan pag yun ko. sa ato pa, nakatag-an ka nga mga daotang tao ang katong nakontak ni Paeng, ha? oh. Ganina rasad samtang nagpaabot ta sa sakyanan. Oh, Sa ato pa Imok, random ra gyud ay na ang imong pagtag-an. Dili nimo tuyoon. Obia. so, Mok. Unsa ba di ang katalagman nga gipasabot ni Gobernador Imok? Linog. Ha? Mao kani tinuod. What? Linog. As in earthquake. Oh. Earthquake. Kay kung dili pa linog, dili ra gid unta ko musulti. Pero nakonsensya man ko. Pastilan in tahon, salamat, gid kaayo, Imok, ha? Imo na sad ming giluwas, Mok. Why sa payan ang sabil. Pero mohangyo lasag ko ninyo. Oh, unsa man na, Imok? Na ato ra gitaw ning top secret ang bahin sa akong pagtag-an. Top secret. Top secret. Di lagi unta mi kini, di lang unta ni moabot pa sa lain ba? Mok, ako, Mok. Nakasabot ra kayo. Para sa di sa imong proteksyon. Mao gyud. Og salamat Imok nga imo ming giapil sa imong top secret. Ang tinuod, nagduha-duhagi ko ninyo. Labi na ninyo nang sabil og ing-ing. Ako yun na. Paing. Mok. Paing man. Okay ra. Kasabot ra mi. Naana ba yung kuan kita? Naana ba yung mi history nimo, di ba? Tarungag dito para. Ayaw karaton. Tarungag dito para masabtan yun. Di ako believe ni mo paing. Muang kunjug ka ba? Ha? Muang Unsa ba di ay buboy? Basta mauna to. Ha? Mauna na. Og ato na lang iyampo ang mga tao nga wa gyud mo patuo sa panawagan sa atong gobernador. Oh my God! Kadako des kadaot! Kakusog day atong linuga! Pastilan! Dili man gud maminaw ang mga tao. Gikataw-an naman ang panawagan sa gobernador. Gamay raman di ang may patuo at tuno. Shock mo ko ning hitabo. Kuwa pa ta mo kuyog ni Imok. Way bawi. Nga usasab ta sa mga nalubong buhi tungod sa linog. Pero kay ba mo? Naara sa among kwarto si kuya? Gasig hilak? Ha? Ngano man? Ay! Guilty kay ko. Kung ako palang tingali mismo ang mipahibaw sa mga tao, mas daghang tingali ang mituo. Mas daghang tingali ang laluwas. Bitaw, Imok. Sayop gito nimo. Ma! Ayaw na, Ma!
valid man sa to ang rason ni imo nganong iya tong gibuhat. Ug sakto ra sad nga ang gobernador ang nipahibaw sa mga tao. Saan lang ito sa mga tao nga wa sila maminaw. It hurts. Ako, Mok. Ayaw lang basula ang imong kaugalingon, Mok. Imo ra mang gibuhat ang sakto ba? Ila na sab gitong oras. Maugid mo. Bitaw. Maugid. Bitaw. O nga ayaw na lang ka guilty. Uy! Duko og usab sa lugar ko no. Tungod lang sa linog. Oh, Boboy. Dugay pa dita makapatukod og balik sa tong bahay kuya. Pwede naman. Pwede na. Pero, adto ra ditong dapita. Kay, maapil man ni dinhi sa kuan, sa kasada. Way dining ba? Way dining. Oh, madayon gid ito. Oo, sa man niya. Na naman na. O, dako na niya kayo kausaban ng atong dapit. Oh, Nga naman ka. Ngano ka oy? mauna lagi di ba? Haskang, Ngano di kuya? Sa de? si Paing. Kingano di si Paing kuya? Ha? Ngano siya? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!